Hello mga igsoon. Karon mga igsoon kay Domingo man, busa magisgot kita sa pulong sa Ginoo mga igsoon. So ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga atong pagaisgutan karon mabasa diha sa Mateo 10:8 mga igsoon. Nga nag-ingon mga igsoon na ihatag kini nga walay bayad tungod kay nadawat ninyo kini nga walay bayad. Busa mga igsoon mo ka natong pagaisgutan karon mga igsoon. Tungod kay daghan karon mga igsoon nagtudlo, nagwali sa ngalan sa Ginoo mga igsoon. Pero pagkahuman og wali mga igsoon, mangayo kini og kwarta sa mga tao mga igsoon, mangulikta mga igsoon, labi na sa mga terminal mga igsoon. Aduna ako'y daghan nakita mga igsoon nga mga wagwawali. Pero pagkahuman nila og wali, mag-isa-isa kini mga igsoon sa mga tao, mangayo kini igsoon sila og kwarta, magdala sila og sobre mga igsoon, ug mangulikta sila sa matag usa nga nakadungog sa ilang wali mga igsoon. Kana ang mga igsoon nga buhat mga igsoon, supak ako ni ana mga igsoon. Tungod kay ang nakasulat mga igsoon sa balaang kasulatan nga ihatag kini nga walay bayad, tungod kay nadawat ninyo kini nga walay bayad mga igsoon. So ang nganong ang resulta mga igsoon nga magpabayad man sila mga igsoon. Ang ilang rason mga igsoon para kini sa buluhaton, sa pagpagwapo sa mga simbahan o unsa pa dihang mga butanga mga igsoon. Kana nga mga rason mga igsoon, dili kana tinuod mga igsoon, supak kana sa balaang kasulatan mga igsoon. Sumala sa giingong sa Ginoong Hesukristo mga igsoon nga ayaw kung kamo pagpabayad, kung kamo mga igsoon magtudlo o magdala sa iyang ngalan. Natuman mga igsoon ang ingon sa balaang kasulatan nga moabot ang panahon na himuong pangangalakal ang akong ngalan. Daghan nagdala sa iyang ngalan mga igsoon na gihimo na lang kalakal. Ut pasabot mga igsoon, gihimong pangarta mga igsoon ang pulong sa Ginoong Hesukristo. Busa pag-abot sa katapusang mga panahon mga igsoon, sumala sa Mateo 7:21-23, ginaingon ngadto nga daghan magtawag sa akong ngalan, Ginoo, Ginoo, apan jutay ra ang makasulod sa gingharian sa langit. Ang makasulod mga igsoon kadto rang nagtuman sa kabubuton sa amahan mga igsoon. Daghan mingon, Ginoo, di ba nagwali man ko sa imong ngalan, nagpaayo mi og mga masakiton, nagpalayas og mga daotang espiritu. Pero unsay tubag mga igsoon sa Ginoong Hesukristo, pahawa kamo mga dautan, wala ko kaila kaninyo. Mga igsoon, nganong mao may tubag ni Ginoong Hesukristo igsoon, tungod kay daghan lagi nagdala sa iyang ngalan mga igsoon, pero ang problema kay nagpabayad man. So maong nakatubag siya ni ato mga igsoon. So mga igsoon, mao na ang atong pagaisgutan karon mga igsoon. Ang hinaot ako nga aduna kamoy makatpunan sa atong pulong karong adlaw mga igsoon. Happy Sunday po sa lahat. Ang uban usab mga igsoon nagtudlo naa sa mga cruising mga igsoon, naa sa palengke ang uban, pero ang problema lagi nagtudlo sa ngalan sa Ginoo pero na may dalang mga supot mga igsoon, manukot man pagkahuman mga igsoon. So dili ako bilib ana mga igsoon, dili ako mutuo mga igsoon sa mga inaada nga paagis pagtudlo mga igsoon. Pero porya lang mga igsoon sa uban nga simbahan mga igsoon nga normal na po mga igsoon ha, ang pagsimba aduna gayud nga gitawag og tithes mga igsoon. So normal lang yan mga igsoon. Pero kanang wala sa pagsimba mga igsoon, naa sa mga kadalanan mga igsoon, sa mga bus station, sa mga terminal na magwali mga igsoon sa ngalan sa Ginoo mga igsoon, pero pagkahuman manukot mga igsoon. So supak ako ni ana mga igsoon, og para sa kuha mga igsoon, dili kana maayo mga igsoon na gigamit lang nimo ang ngalan sa Ginoo mga igsoon, na pagkahuman manukot ka mga igsoon. So gibalik na ko mga igsoon sa pagsimba mga igsoon, normal lang talaga yan mga igsoon na ay tithes mga igsoon.
love and offering tungod kay kana nakasulat sa Korinto mga igsoon 9 7 mga igsoon na ang naghahatag na malipayon pagadawaton sa Dios mga igsoon. So mga igsoon, mura ka na ang akong ipaambit karong adlaw mga igsoon. Nahinaot ako nga aduna kay makatpunan karong adlaw.